Maayong hapon sir, Police Corporal Campaner sir, ang arresting officer sa Upol Municipal Police Station. Sir, aduna mo'y nadakpan karon tungod sa pagpangawat sa usa ka motorsiklo. Sir, unsa magid ang kreatibukan ani nga istorya sir sa before mo nabot Taguluan? Bali sir, ang nahitabo bali ma'am, ang nahitabo gid ani is kuan nakawat ang motor dito sa amua sa Igpit. Zone 4A Igpit Upol sa Rental. Dayon nakita din sa tag-iya nga gipost ang iyang motorsiklo sa social media. Dayon nagkontakay sila ilang gitansak para magkita sila dire sa Taguluan. Sa atbang sa police station da. Dayon moto nakuha din namo. Then nagpatabang sila sa dire sa Taguluan para ma-entrap na gid na para ma-entrap tong suspect. Then ang Taguluan pod nag-inform sa amua nga na dire ang suspect nga gitansak sa tag-iya. Bali mo to i-inform mi sa Taguluan Police Station ang Upol para may kining coordination. Coordination. Bali kami din pod pagkaybalo nga na dinhi ang katong gitansak sa amo ganian para ma-join ba mi sa Taguluan Police Station para makuha na to ang suspect sa carnap. Mga unsa gid oras sir, particular? Mga alas 3 gid, abot ka mga 2:30 ana. Abot mo tani sir? Oo, 2:30 gid abot diri. Sir, pwede ba na itong pamangayon pangalan sa suspect? Siya si Renz Pinton Abilia. Taga-asa ba na siya sir? Kabalantian, Mantika, Misamis Oriental. Mantika. So sa inyo ang pagpakigsusi pod sa kaning suspect, puminti na ba ni siya sir? Nana ba siya kani adto nga mga issue about sa pagpangawat? Wala pasad namo na kuhay o detalye ni siya, pero basin nga naana na sila yung mga daan nga mga transaksyon nga wala pa takabalo. Pero amo pa na siyang dalon sa amo ang station para kuag detalye, kuag information basin na po siya lain kauban. Sir, gikabot niya gatulon ni sila kaganina duha ang nagabay sa motor. Sa pa himo niyo sa duha sir nga nisibat? Bali amo sang pangayuan ng ilang mga information para may profile para gimito namo for further investigation para makuha ginato masikop ginato ang kaning mga karnaper diri sa Misamis Oriental. Sa atong balikan lang pila ang edad sa suspect sir? Wala pa sa dapo na kuan pero basta kay legal age na ang legal age na siya. Ano pero atong kalaruhon sir nga sa Upol siya i-detain temporarily. Kay dito man gikan ang bali ang nakumit ang krimen. Okay. Bali amo ang jurisdiction. Ayun. So sir, imo na mensahe karon labi na sa mga kaning mga panghilabot no bisag naka-parking lang motor kwaon gyud nga magkahatag og hasol pod sa ato apo mga hingtungdan. Bali sa katong mga napay balak nga mokuha or mangarna pa og mga motor o sakyanan, undangin na ninyo kay wala makahasol na mo sa inyong isig katao. Ug katubong sa mga motorista nga naay mga unit sa motor o sakyanan, dapat mag-precautionary measures dapat kabaluta safety na to atong mga butang para dili na ta mahasol o para wala na kagubot nga may tabo pod. Salamat kay sir.